3.5 million pesos nga balor sa gituang shabu nasakmit gikan sa usa ka gitumbok nga drug peddler kansang source gikatawong usa sa mga detainee sa Cebu City Jail. Apan ang suspitsado emosyonal nga mihimakak sa pasangil. Ani ang report. Mukapin sa tunga sa kilo sa gituho ang shabu ang nasakmit sa Lapu-Lapu City Police gikan sa 28 anyos nga si Robert Kiluan atol sa gipahigayong buy-bust operation pasado alas 3 kagahapon sa hapon sa ilaw mga bahin sa First Mactan Mandawi Bridge, Barangay Paho. Mato ni Police Lieutenant Colonel Joey Bicoy, hepe sa City Intelligence Unit, nga taud-taud na nilang gipaubo sa surveillance si Robert human migawas ang pangani ini sa mga nakalabayng buy-bust operation nga ilang napahigayon. Ang iyang igsuon kinsa gitanggong karon sa Cebu City Jail ang source sa supply base sa investigasyon sa City Intelligence Unit. Accordingly, muna ang itong nakuha ng information, ato na siyang i-validate kung giunsa niya pag contact dito. But as of now, muna itong information. Emosyonal nga gihimakak ni Robert ang pasangil bato kaniya dihang nahinabi siya sa RTV Balitang Bisdak. Iyang gipasabot nga trabahante siya sa usa sa mga locator sa MEPS. Miangkon hinuon si Robert nga nalambigit siya sa illegal nga drogas. Apan wa siya ay kapasidad nga makabaligya og ingon ni adto kadaghan nga shabu. Ninood na ma'am na akong ikso nito ma'am nga napriso. Pero di nga dako kay na ma'am. Romantic ko ma'am napugos ra ko kuan ma'am nga. Di na ko ma'am. Napugos ra ko nga mukha na nakailang, ingnan nga, saligan ko lang, pagawson ko nila. Usual man na nga excuse sa itong mga dinakpan, ma'am, pero sa itong background, magpamatuod yun nga, dako yung duwa. Yung igsuon, before sa una pa, mo dispose na og mga half kilo. So, ang iyang area sa iyang igsuon sa una, Lapu-Lapu, Mandawi, Cebu City, combination ng ana, na maligya sa iyaha, mo deliver po siya. Yung igsuon ang contact niya sa sulod. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.